Sumay hapon sa disgrasya sa CCLEX, overloading o overspeeding. Pipila lang sa nakitang kalapasan sa LTFRB ug sa LTO nga may nakaingon sa aksidente sa usa ka van for hire sa Cebu Cordobalenque Expressway kon CCLEX. Sara nato ang detalye nining report. Gisuspenso na sa LTFRB 7 sulod sa 30 kaadlaw ang operasyon sa van for hire nga naaksidente sa Cebu Cordobalenque Expressway kon CCLEX. Niadtong adlaw Sabado sa hapon, gipadad-an usab sa LTFRB 7 og show cause order ang kooperatiba nga ubos sa jurisdiksyon sa ahensya aron masusi kung mituman magyud sila sa malagda aron masiguro ang road worthiness sa masakinan. Duha ka kinabuhi ang nakalas sa aksidente samtang daghan usab ang naangol tungod sa kakusog sa impact sa disgrasya. Base sa dashcam video nga nakita usab sa LTFRB 7, kusog kaayo ang dagan sa V-Hire ug sayop usab nga lane ang pag-overtake nini. Labaw sa tanan ang hinubra ang pasahero nga gipasakay sa van, matod ni Direktor Eduardo Montealto sa LTFRB 7. Gidugang ni Montealto nga responsibilidad sa kooperatiba ug operator ang pagsiguro nga haumpa mobiyahe ang masakinan. Malikayan ang tahidya sa karsada kung gisusi sa mga safety officer ang road worthiness sa mga van. Hinuon responsibilidad usab sa driver ang pagpahibaw sa kooperatiba kung unsa ang ilang problema sa sakinan aron maaksyonan dayon. Investigating team man nga pong gipahandle ani. Kay kuha mo guni siya, di basta-basta na lagi na possibility overloading, reckless driving. Dahil tanaw po na mo ang iyahang franchise o kuhan ba anang wala ba'y problema. Samtang nagpahigayon usab og investigasyon ang Land Transportation Office Region 7 sa panghitabo. Dunay panawagan ang ahensya sa mga nagmaneho o mga pasahero nga mag-amping aron dili mosangpot sa aksidente. Nasayran nga nibuto ang uwahing ligid sa van ug tungod sa kakusog sa dagan ini nabalintong ug dunay gyoy duha ang nakalas. Ikaw mag-drive, be responsible enough nga i-check na to ang ligid, ang brake, ang makina, etc. para safe ba? Safe ang ato ang paggamit sa kadalanan kay dili kita rin gamit na po'y uban. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.